ang atong content ron, ang pilde, mo'y mudaog. Tagan-tagan ra ang posporo soda ng baso. Ug kinsay makatagan, mo'y mudaog, bulingitan ang pilde. Ya, best of 5 ni siya. Ang makauna og tulo daog nya ang pilde, amoy maghuwat sa musunod na sad nga mapilde. Nya. Kisa may magsangka ge, pagpili mo kisa yung kontrahon. Mama, kuha. Kung may nakauna rin. Sige, kisa taro ge kisa may. Mama. Pit. Sige, kamo pet. Si mama nimo, si Roxanne ug si Rena, kisa may muna. Sila mama. Sila lang. Sige, larga, kamo rin. Kamu lang. Kamo rin. Sige, larga. Sige, tagaan na ninyo asa ni ang posporo ha. Nya ang magkatagalan pahiran ang wa magkatagan, pahiran ano yung litin. Pahiran yun, ge. Sige, telikon mo, sige. Sige, larga. Ge, ikaw rin. Ge, ikaw. Okay, tawag ka rin. Pahiran, litin. Ang standing, 1 ang rin. Taga na. Yes, sunod. Sunod. Sige. Yes, sunod. Sige, larga. Yeah, okay. Tuh na yung ma. Tuh na. Kuha na lang ko sa mga kanaog ka. Sige. Record. Sige. Ako ano eh. Sige. Sige ka rin. Ako may ako na. Siyempre ikaw na, okay. Okay, upap. Ada ako karusan, tuwa na yung standing. Okay, tuwa, sokol mo na. Tuwa. Okay. Okay, talikod. Lingon. Sige. Ukaw. Okay, ukaw. Ada ako ka rin. Tre na yung ma. Ada ako ka. Bayre. Pildi na Roxanne. Si Roxanne magbuhat na lang sa pildisan. Hindi ko. Di daog ka. Daog ka. Okay. Sige, best of 5 niya ha. Taga-ano na niyo ang posporo, asa. Ang katagaan, pahiran ang pildi. Ang pildi ano yung may masangka ni Roxanne. Buhat na lang kisay. Nagbuhat na sila kisay mapildi. What? Sige, larga, talikod. Hindi na mama. Talikod, Pet. Talikod. Likod. Kung ba na mo kuha baso ma kung kisay ko ay. Sige, larga. Daog ka ras. Pahiran si Pet. Kaya mabi kung madaog ka ma mapildim set ka panli na. Sige, mayre. Ika na. Kanang kuha ama kanang way kuan. Kanang way puspos mo. Sige. Hindi mo yung standing. Wala na. Sige. Oh, Sige, talikod. Sige, larga. Ima. 1-1 na yung standing. Unya ka mo og igingon ako. Okay, guni basa. Okay. 1 ang standing. 1-1. Sige. Sige, talikod. Kita likod na. 1-1 ha. Okay, talikod. Unya ra og ba ninyo ingon ako og ba? Sige, larga. Yo larga. Tuwan. Sige, tuwan. Ikaw na ko ma. Di kinaos mo may mumulitan. Gamaya lang ha. Gamaya lang.
One. Kunya lagi og ba og makuha na. Mingon ko, okay. Go. Okay, go! Okay, Pwede, mama ni mo daw ka, Bet. Pildi mama. Pwede, mama ni mo. Karon. Saan ka sa lapot saan? Yeah. Sige, karon ang mga pildi. Saan ka na yung mga pildi? Ang mga pildi yan may makadawat og sa akong premium nga 50 pesos. Di totoo yan. Sige, larga, talikod mo. Lola lang yan. Bisog 5 yan mo niya. Larga! Daw ka na, Swan! Wala, itanay, kaya pwede tinirugsan. Ato ba mo direct bullet, kaya? Kaya, wala, itanay nga. Ina, yan ang oy, ha. Sige! Okay, talikod. Dog mo, maklaro kayo. Okay. Sige, larga! Daw ka na! Bilang itanay! So, So, zero! Ay, naman! Hindi nirugsan, nung daw ka ni Ros, wala, hindi nirugsan. Okay. O, nyara, wala ka rin. Sige, larga! hindi, wala yung gusto mo. Okay. Gusto mo yung bullet ako. Hindi, tuwa na istanday, kaya. Sige. Sige, larga! Game, tayo na. Tay, kasi mo na ako na, kaya. Bulit eh. Wala. Ano ang pagkukaon? Okay, tayo na. Ang mapildi yan eh. Boy mo daw. Okay. Yan ako nakuganti. Larga, go! Mabikas ka mo. Tawag na, tawag na pwede. Zero. Okay, pwede sa pwede. Pwede. Pildi mo. Daaw ka. Ikaw yung kailangan sa 50 pesos. Okay, larga. Ikaw yung 50 pesos. Ako na rin ka daw. Okay.